Daniel 4. Si Hari Nabucodonosor nagpadala ni ining mosunod nga mensahe ngadto sa katawhan sa tanang nasod og pinulungan sa kalibutan. Magmaliyunawon unta kamo. Gusto kong suginlan kamo sa mga ilhanan ug mga kahibulungang butang nga gipakita kanako sa Dios nga labing gamhanan. Kahibulungan kaayo ang mga ilhanan ug ang mga milagro nga iyang gibuhat. Ang iyang gingharian ug ang iyang gahom bulungtad hangtod sa kangturan. Ako, si Nabucodonosor, nagpuyo nga malinawon taliwala sa tumang kahamugaway didto sa akong palasyo. Samtang natulog ako didto sa akong higdaanan, nagdamgo ako ug nakapahadlo kanako ang nakita kong panan-awon. Busa gipatawag ko ang tanang maalamong tao sa Babilonia, aron tug-anan ako nila sa kahulugan ini. Miadto kanako ang mga salamangkero, ang mga may anting-anting, ang mga maalamon ug ang mga astrologo. Gisuginlan ko sila sa akong damgo apan walay usa kanila nga nakatug-an kanako sa kahulugan ini. Sa katapusan si Daniel miatubang kanako. Ginganlan usab siya Belteshazzar agig pasidungog sa akong Dios. Gitugahan siya sa espiritu sa balaang mga Dios o gisugilon ko kaniya ang akong damgo. Giingnan ko siya, Belteshazzar, labaw ka sa mga salamangkero kay nasayod man ako nga gitugahan ka sa espiritu sa balaang mga Dios ug walay tinago nga malisod mo sabton busa tug-ani ako sa kahulugan sa akong damgo. Mao kini ang nakita ko sa akong damgo. May usa ka kahoy nga diha gayod sa kinataliwad-an sa yuta ug habog kini kaayo. Nagpadayon kini pagtubo og mitaas hangtod nga misangko sa langit ang tumoy niini ug makita bisag diing suoka sa kalibutan. Anindot ang mga dahon niini og daghan kinig bunga ug makaon sa tanan. Sa landong niini mipasilong ang nagkalain-laing mananap ug sa mga sanga niini diha magsalag ang mga langgam. Nakita ko usab sa akong panan-awon ang usa ka magbalantay nga balaan nga nanaugikan sa langit. Misinggit siya. Putla ang kahoy ug ang mga sanga niini. Kuhaa ang mga dahon ug ipanglabay ang mga bunga. Abuga ang mga mananap nga anaa mo pasilong ug ang mga langgam nga anaa mo batog sa mga sanga niini. Apan binlig tuod ang mga gamot niini ug bugos kining bugkos nga puthaw ug bronse diha sa lunhawng kasagbutan. Pasagdi nga mahumod kining tawhana sa yamog ug patipon na siyag puyo sa mga mananap diha sa kasagbutan. Ang iyang pangisip mahimong sama sa mananap sulod sa 7 ka tuig. Ang maong hukom pagbuot sa mga magbalantay, ang mga balaang binuhat aron ang tanan masayod nga ang Dios nga labing halangdon maoy magbubuot sa gingharian sa mga tao ug iya kining ihatag sa tao nga iyang nahimut-an bisan pa kun siya ang labing ubos o kahimtang. Mao kini ang akong damgo. O Belteshazzar, ug tug-ani ako sa kahulugan ini. Walay usa sa tanang malamon sulod sa akong gingharian nga makatug-an kanako sa kahulugan niini apan ikaw makahimo niini kay gitugahan ka man sa espiritu sa balaang mga Dios. Si Daniel o Belteshazzar nahiugnok sa makadiyot o nabalaka apan giingnan siya sa hari. Belteshazzar, dili kaangay nga mabalaka tungod sa damgo o sa kahulugan niini. Mitubag si Daniel, kamahalan, ang maong damgo angay untang mahitabo ngadto sa nagdumot kanimo og sa imong mga kaaway. Ang kahoy nga imong nakita mitubo o mitaas
ug misangko sa langit tungod sa kahabog niini, ug makita kini sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga dahon niini anindot tan-awon, ug daghag bunga nga makaon sa tanan. Mipasilong niini ang mga mananap, ug sa masa nga niini magsalag ang mga langgam. Ikaw kini o kamahalan nga namitubo ug miuswag. Ang imong pagkagamhanan misangko sa langit, ug ang imong gingharian miabot sa tanang suok sa kalibutan. Ang imong nakita usa ka magbalantay, usa ka balaang binuhat nga nanaog gikan sa langit ug nag-ingon, putla o patya ang kahoy apan binlig tuod. Ang mga gamot og bugkosi kinig bugkos nga puthaw ug bronse diha sa lunhang mga sagbot. Pasagdi nga mahumod kining tawhana sa yamog ug papuy-a siya tipon sa mga mananap hangtod nga mulabay kaniya ang 7 ka tuig. Mao kini ang kahulugan kamahalan. Gimbutan sa Dios nga labing halangdon nga ikaw hinginlan gikan sa katilingban o magpuyo katipon sa mga mananap. Magkaon kag sagbot sama sa baka ug mahumod ka sa hayamog hangtod nga mulabay kanimo ang 7 ka tuig ug moila ka na nga ang Dios nga labing halangdon mao ang magbubuot sa gingharian sa mga tawo ug iya kining itugyan sa tawo nga iyang nahimutan. Ug ingon nga may mando nga binlag tuod ang gamot sa maong kahoy, ang imong gingharian mahibalik kayod kanimo sa panahon nga moila ka na nga ang pagbuot sa langit maugayoy matuman. Busa kamahalan hinaut unta nga dawaton mo kining akong tambag kanimo. Hinulsuli ang imong mga sala ug buhata ang matarong ug ipakita ang imong kaluoy ngadto sa mga dinaog-daog aron magmalinawon ka sulod sa taas nga panahon. Kining tanan nahitabo gayud kang hari Nabucodonosor. Tapos sa usa ka tuig samtang naglakalakaw siya didto sa atop sa iyang palasyo sa Babilonya, miingon siya, kini ang gamhanang Babilonya nga natukod pinaagi sa akong gahom aron mapadayag ang akong kadungganan ug kahalangdon. Wala pa gani siya makahumagsulti, may tingog nga gikan sa langit nga nag-ingon, Hari Nabucodonosor, pamati sa akong isulti. Ang imong gingharian gikuha na gikan kanimo. Hinginlan ka gikan sa katilingban ug motipon ka pagpuyo sa mga mananap. Mahisama ka sa baka nga magkaon og sagbot sulod sa 7 ka tuig hangtod nga moila ka na nga ang Dios nga labing halangdon mao ang magbubuot sa gingharian sa mga tawo ug iyang katungod ang pagtugyan niini ngadto sa tawo nga iyang nahimutan. Diha-diha nahitabo kini kang Nabucodonosor. Gihinginlan siya gikan sa katilingban ug mikaon na lang siyag sagbot sama sa baka. Adlaw-adlaw nahumod siya sa yamog ug nanag-as na ang iyang buhok daw balhibo sa agila ug ang iyang mga kuko maura nagkuko sa langgam. Mingon ang hari, kunya sa pagkatapos sa gitagal nga panahon, ako si Nabucodonosor mihangad sa langit ug mibalik kanako ang mga maayong pangisip. Gidayig ug gipasidunggan ko ang Dios nga labing halangdon nga buhi hangtod sa hangtod. Ang iyang gingharian malungtaron ug magpabiling gayud hangtod sa hangtod. Ang tanang nagpuyo sa yuta daw walay bili alang kaniya, ug gibuhat niya ang iyang kabubuton ngadto sa iyang mga binuhat nga atua sa langit ug sa mga nagpuyo sa kalibutan. Walay makapugong kaniya sa buot niyang buhaton o may makapangutana kaniya sa iyang gibuhat.
Sa paghibalik sa akong maayong pangisip, mibalik usab ang akong matahom o gamhanang gingharian ug ang akong pagkahalangdon. Mibalik usab kanako ang akong mga magtatambag ug ang akong mga sinaligan ug naghari ako uban sa labaw pang kabantog. Karon, ako si Nabucodonosor, nagdaig ug nagpasidungog na sa hari sa langit, kay matarong ang tanan niyang buhat ug husto ang iyang mga paagi ug kadtong mga garbuso, iya gayong ipaubos.